Tara tayo. Diyan lang natin ay. Mahalip. Salamat ha. May problema na tayo. Basta kay nakatay ka may grasya. Yo, what's up guys? Welcome back sa ating panibagong video. O karon nga video guys kay padong tawag ni Ben Mercy. So musuri ta diri sa kuan Mount Habubuyog Hinatilan. Sa kauban nato si Ma'am. So tara guys, unsa pa itong dugayan? Mangadto na ta. Let's go. So guys, dire mao ning lugar ang kanyang Marcelo Luna National High School. Mao ni ang high school dire sa bukid sa Sayaw. So dire ko nag-eskwela, dire mao ni ang eskwelahan namo sa una. So 1 hour og tunga na ko nila kon gikan sa balay, usa pa ko mabot dire sa eskwelahan. So inana kalayo among eskwelahan nga giskwelahan sa una. O dito sa babo guys, mao na ang Divine Mercy. So mao na mo adtuon karon before may mauli sa balay. 2 hours later. Og sa among pag-abot diri sa Divine Mercy guys, so maoy among naabtan nga si tatay nga inusara nga namaligya dinhi sa tuktok mismo sa bundok. Maligya siya og kandila, mga tubig, soft drinks, mga pagkaon nga pwede mapalit kung naay magbisita diri sa Mount Habubuyog Hinatilan. So diri nagsugod ang among istorya ni tatay guys. Nang hapon dia. So pila kandila ba? 5. Pila kandila ma? Duha na po. Ah. 5. Ako tulura. So pila putos ani? Ya. 25. Plastic. Balik na lang. Nay lighter dito ba say? Oh. Ay mahulam lang mismo lighter. Balik na lang. Nagkutura. Kaumbar. Hindi mo paway dito. Sige. Oh, kapit. Ikaw ro sa namaliga dire lang? Ah. Okay. Asa ka tanong domingo ka dire or dili? Kada Kada adlaw. adlaw. Karon domingo ba nagpag gani ha? Ah. Mauli ko. Lunes may kanto domingo dire. Bisag Lunes may adlaw. Dagot. Yung dagot. Dagot ay. Yung masiro. May kinay kasara des ubos kay ayo-ayo na sa. Oh, may na. Da usog ug kasada o kanang ida kung napang kanang puti. Bay. Ato gyud ko. Sa Oslo na sako. Man sugod ang man ni Ron. Adi sa masugot nga ikuan. Oh, isabot dito. Di ba? Oh. Direk po kani. Duha la. Dili na pagkatay. Ah. Dire ra nyo alay. Ah, ado ra ini ha. Oh, sila. Ada likat. Oh, dito lang. Oh, dito na kuha. Hapon uli kay kahapon yung alas. Wat dito basta maminaw po dito. may kay ikaw ra puno sa dire na maligya. Wala yun. Imura tanan ba na maangat dire ikaw ra ma kuan. Magwarta. Kanina pud dire bitaw no. Tugno lagi basta may nanaykan ining bugno gawas ba? Nita. Ay kanang No kaya? Oh. Ora ni kagalingon tayo inangkat. Kagaling. Dako ba kita kay mong kagalingon. Mangangkat pa ka. Dakudak ko wag kita dire sa adlaw tay magbantay. Depende kung dagang managot. Depende kung dagang managot. Oh, magkala na. Pila tanan ay. Pila tanan. Ko pila ko duha. Pila ko duha ni Walo ka kanila. 5 40. Duha ko. Kok 42, 20, 30, 80. 30. Ya 25 pa. 25.
tanan. Ah. Hello guys, so mao to si tatay na dito guys no. Atong ipalitan og kandila niya. Nangaon mi pud og snack. So karon among balayran kay 100 105 ra. So ako na ni pakapinan ang bayad ni tatay ro man nila makatabang pud siya haba kay maluoy ta. Tama sa tayo ha. Ara tayo. Diyan lang natin ay. Mga natin, pireskuha na tayo. Oy. Bito, diha, bito na. Sige. Oh. Hindi la. Dito, dito, dito. Huwag gining duha oh. Ayo, diyan na. Oh, kararo na. Salamat ha. Away problema na tayo. Basta kay nakatay ka may grasya. Ikaw ah. Hindi na. Matang-tang. Unya na mga alas 4, kapen, padulo 5, uli na ka. Oh, hindi na ko nang wala pinagsinggit. Hindi yung sigawa. Oh, tugnog itinod kayo lagi. Ayo, oh. Sigawa. Ala bilin sa dia kadyo tayo. Sige, oh. Sige. Ako ko buka. Oh, lagi bukat. Ya, nagkot sa may ari kadyo.